sa atong lukop nasod, gibanabana nga moabot ngadto sa 3 milyones ka pesos ang danyo sa sunog sa Mokabat 15 ka mga establishmento sa Purok 13, Barangay Poblasyon, lungsod sa Initawg, Misamis Oriental. Mato ni SFO2 Samson Roa sa Initaw Fire Station nga nagsugod ang pag-ulbo sa kayo ni adtong Sabado sa udto. Nagikan kini sa second floor nga bahin sa boarding house nga giingong gipanag-iyahan sa pamilyang Echaves. Sa kusog nga pag-ulbo sa kayo, mikatap kini sa kasikbit nga mga commercial building sama sa grocery, pawn shop, canteen, ultrasound clinic ug uban pang mga establishmento. Gimbestigahan pa sa mga otoridad kung asa gyud ug unsay hinungdan sa maong sunog.